na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Sa pagkakilom-kilom na niya itong adlaw, nga mao'y unang adlaw sa simana. Nagtigom maabang gatinunan o gitrangkahan nila ang pultahan. Kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeo. Unia mitungha sa Jesus sa taliwala nila og mingon. Mainyo ang kalinaw. Human siya magkasulti nini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus, mingon kanila pag-usap. Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo.
Gisulti niya kini ug unya gihuy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Ban kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Bagay kala, mga kinikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, and yan usab sa kanginan. Maugya po ng magkiguban kininyo, hiningubos yung alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Dinhigyapon kita sa wailaing istasyon o RMND Polog 981 AM, no? DXDR. Kasamtangan dilipat ang madungog gihapon sa FM band tungod sa gakulian sa maong kaymanan. Apan sa online internet, padayon gihapon ta nga naa naka on the air. Unang ako moingon sa tanang naminaw sa internet, sanglit, worldwide man bisan asan suok sa kalibutan madungog man basta naalay internet o computer o laptop, na kumaingon haba good day kaninyo, tukod kay wa man ko kahibalo, gabi ipareha sa inyong pagpaminaw o buntag. Pandiris dakbayan sa Dipolog, maganda minaw gidere, no? Sumawang dapit, parehas ramantag oras. Wala na siguro na ako, munang mo-greet you ko kaninyong specific yun nga panahon, no? Mayon ko maayong udto kaninyong tanan. It's 15, no? Sa bulan sa Hulyo, tuig 2012. Tingali sa sunod Domingo kung makaadto kog dumagete unyag di ko kauli og pananglit og Domingo basin dili ta maka live program dire pero paninguhaon nako nga unta naargyapon ta, no? By the way, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw sa miaging Domingo, sanglit wala pa man lagi tay cellphone nga dala diri sa istasyon. Nya wala pa man pud ko nagpractice o pindot-pindot aning cellphone sa istasyon. Manang wala ko mubasa na ang text message diri sa istasyon jud nga cellphone. Nya naa daytoy nangutana may tungod sa tong gisgutan sa tema nato may labot na sig papahulay asa man kuno mabasa sa Biblia. Ngay kanang Domingo, adlawng ikpapahulay. Mauna ang pangutanas miaging Domingo nga wa nato matubag tungod kay wa man lagi nato pinduta, basaha ang na hi-text diri sa cellphone sa istasyon kay ang atong dutong naandan diri ra gyud ko mobasa sa akong cellphone nya wa mo koy cellphone karon mo na nga salamat sa atong higala diri sa RMN Dipolog si kasamang Ronald Butuan e siya may nagbasa sa maong text message sa iyan ng programa. Salamat kay Igsuon o brother kasamang Ronald. Well, atong tubago na dire, uban na gyud sa atong padayon nga paghisgot tumahitungod sa tema, may labot na sigpapahulay. Mga higala, mga ginikanan, ang atong tubag na abag ko na mabasa sa Biblia letra por letra. Ikanang Domingo, adlawng igpapahulay. Well, mga higala, mga tinahod nga tigminaw, sa ako na laging naluwatan ng mga pulong sa miaging mga programa na to. Nga kining pagkabalhin
sa espesyal nga adlaw gikan sa Sabado ngadto sa kanang Domingo, gitawag din nato ning pagkabalhin niya na nga inanay. Okay, inanay, unsa man na sa in English kanang gradual ang iyang changes. Dili na automatiko nga nabalhin nga kanang ang iyang pagkabalhin nga murag wala lang ba nga diretso nga tungod kay diretso moingon dayon nga mabasa dayon litra por litra nga giklaro nga igpapakulay na ang adlawng Domingo. Inanay na siya, hinay-hinay, murabag ka na bang samad. Kanang samad gali, kung masamad ka, maayo ka, dili man diritsong maayo. Inanay ang iyang pagkaayo. Gusto pa, di ni mo makita ba nga, nasamad ka rin, nagtugo diha. Then, mukalit lang kayo, na murag milagro. Dili, kung dili, inanay ang iyang pagkaalim o pagkaayo. Ang pagkabalhin pud gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, nga Domingo na ang nahimong espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos, inanay pud. Ug sanglit inanay, dili dayon nimo na makita dayon ang iyang klaro nga mabasa gyud nimo dayon litra por litra nga nabalhin. Pero mayon tag inanay, buti pa sabot na ay mga sign, na ay mga ilhanan nga naagyod nahitabo gyud ang inanay nga pagkabalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Gani ang gibasa natong sitas pag-una karon ang San Juan kapitulo 20 tudling 19 ngadto sa 23. Kung atong pamalandungan pag-ayo ang maong mga sitas nga atong gibasa, dini makita na to nga wala ta masayop sa atong padayag ana ngano kay dinhi sa gibasa natong klaro kayo nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nagkatigom sa adlawng Domingo o nahaunang adlaw sa semana. Unya masabot nato ni nga pahulay bisan dili mabasa litra por litra. Ngano man kay nagtigo man sila. Wala man sila dito sa gawas nga na nagdaro sila, nanginabuhi, o unsa diha, kundi nagkatigom. Wala lang diri hinganli og igpapahulay kay ni adtugod ang nailagyod nga igpapahulay mao man ang Sabado. Kay mo man ang nabatasan sa mga Hudiyo nga ang giisip nga igpapahulay mao gyud ang ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Sabado. Unang natural na lang nga kining inanay nga pagkabalhin sa espesyal nga adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, di pa gyud mo nang makita gyud nga klaro kay inanay man. Yung kag inanay pras anang ulat o kanang samad laging magkaayo na siya paingon maayo, di mo na makita na may karon lang na samad. Then pagkaugma nahilot na, di na makita ang samad kay limpyo na. No dili, inanay hangtod nga maalim ang samad nga hangtod di na gyud makita ang iyang sana diha kanang puwa-puwa na nga nagpailang na samad, di na. Inanay, di ba? Inana pod ang pagkabalhin gikan sa Sabado nga tus Domingo, pero maklaro na nato dinhi nga naa nay mga sign ug masabot nato nga pahulay ni pero wala lang hinganli. Mayong kagpahulay nga naman kay nagkatigom gud sila. Ug mayingon galig trabaho, meaning tuwa sa ilang mga dapit din asa sila nagtrabaho, nangisda ba o unsa diha. Ani basahon ko mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, usbon ako pagbasa Juan kapitulo 20:19 ngadto nas unahan. Sa pagkakilom-kilom na, by the way, atong uspo, no? San Juan kapitulo 20, tudling 19 ngatos 23 niya atong balikon. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlaw,
nga mao'y unang adlaw sa semana. O timan ni ha, unang adlaw semana, Domingo ni. Nagkatigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan. No? Wala gingon diring na nagtrabaho sila, no? Okay, mayong kag igpapahulay gyud, sundon gyud nato tong igpapahulay gyud sa daang kasabutan o Old Covenant. Kanang unang adlaw semana, di ta magtigom-tigom diha kay trabaho man na. Di ta magtinapulan diha kay trabaho man na. Pero dinhi wa man sila trabaho. Nagkatigom sila. Nung nagkatigom, meaning nagpahulay sila kay may kag trabaho tuas daruhan. O di ba ka tuwas sa pangisdaan. Wa lang hinganlay papahulay pero masabot na to implicitly stated nagpahulay. Kaya nagkatigo man, no? Unang adlaw semana. No, atong usbon sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw nga mao'y unang adlaw sa semana. Nagkatigom ang mga tinunan o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Okay? Siyempre, ang tinuhoang Hudiyo, makadagkuan sa Hudiyo, wa pa man tumudawat ni Kristo. Unya, ang grupo nila, mo man ni grupo ni Kristo, niya wa pa man sila magkausa. Kay ang krusada sa mga tinunan, hinay-hinay man to nga musunod sila ni Kristo, pero niyaning higayon na pa sa diyang wa pa mapakita si Kristo sa iyang pagkabanhaw, murag nagsulod gawas sa ilang pagtuo, murag po na silang nabugnaw ba ni ba o siya na nahadlok o bitang ni kuhan sila ilang gitrangkahan ang pultahan sa ilang panagtigom kaya nahadlok sila. Kaya naman, kaya nagtuo sila nga ang ilang master nga si Kristo dili acceptable sa mga Hudeyong nagpadayon paghapon sa daang tinuhuan nga mao ang tinuhuan sa mga Hudeyo. Di nahadlok sila. Ang punto diring nahadlok sila, but pasabot nga ang ilang kausa dili managsama. Ang ilang pakigbisog dili managsama sa tinuhuang Hudeyong karaan nga naman. Kay kung parihas pa din sila mahadlok, kay nga mahadlok man sila nga parehas go dili masuko tong mga Hudeyo nga nagpadayon sa daang tinuhuan. Nakita man nila nga lahi ang grupo sa atong Ginoong Jesucristo nga mao to ilalaging giapilan, pero sanglit namatay man lagi ang atong Ginoo, then nabanhaw pero sa wa pa mabanhaw makita nila nagyud ang ilang kahadlok. O na ilang kahadlok kay sa manilutuson magyud ani. Muna kung magtigom ta, trangkahan na to pultahan, di ta makitaan. Kaya tingalig makitaan ta nila, dili kahadlo ta. Doon sa maning adlaw. Unya, mauni ang tinuod nga tigom sa katawhan ni Kristo kay mga sakop man sa iyang kapunungan, sa iyang katilingban nga gitukod hinay-hinay ganin pagkatukod niya. O iya man ni mga sakop kay kung moingon ka nga isipon nimong espesyal nga adlaw kad sa mga Kristiyanos kadtong nisulod si Kristo sa adlawng Sabado sa Lucas 4:16. Sa adlawng Sabado nisulod si Kristo sa sinagoga sa mga Hudeyo, sa tigom sa mga Hudeyo. Timan dili to tigom sa simbahan ni Kristo o sa iyang grupo. Inubanan sa mga apostol. Tigom to sa mga Hudeyo nga niadto si Kristo aron pagwalay, aron pagkabig sa mga taong tuwa dito nga pa makabig sa iyang bag-ong tinuhuan. Sa tinuhuan nga kinang gitawag na to na ilalom na sa bag-ong kasabutan o New Covenant. Kung mag-iskot ko taan yung tinuhuan nga gitudlos Biblia, duwa man ng kasabutan o bitang mintag daan o bag-o. O diri sa bag-ong kasabutan, unsa man ang espesyal nga adlaw ang igkatigom nga nimong espesyal gyud alang sa mga katawhan ni Kristo. Dili nato himuong prueba tong si San Pablo dia sa buhat ni sulod sa igpapahulay sa mga Hudeyo nagsangyaw, natural man na kay bisag ako naman kung usa kos mga apostol sa una, ang mando ni Kristo iwali ang iyang maayong balita.
Yang ano nga ito mo kung magwalis dito sa dagat nga mga isda lang, na ato'y Santos nga limot ko sa pangalan. Kay wa may maminaw niya magsangyaw siya, maadto na siya sa dagat, kay may pa lang kuno magwalis dito na mga isdang makadungog. Grabe kaya yang pagka minsahiro, no? Pero ako, kung naidaghang tao, suwayan ako dito ko. Di ko magpili kung mutuo ba ni sila dili. Kaya ang tinguha ni Kristong sangyawan ang tanan, panglakaw gustibo kalibutan. O mo na nga, kining mga tauhan na kinanglan makabig ni, unya, di ko muduol dito nila. Kay dili na to espesyal nga adlaw alang nato. Saan na ko pagkabig nila. O dili to prueba nga kumo ni adto si San Pablo, si Kristo sa sinagoga sa mga Hodeo aron pagwali, pagbasa sa kasulatan nga himuon na natong prueba nga gipadayon na sa bag-ong kasabutan o sa katawhan ni Kristo kanang espesyal nga adlaw nga Sabado gipadayon na wala kay dinhi sa atong gibasa dili man ikapitong adlaw semana nagkatigom ang mga tinuod nga katawhan ni Kristo. Kundi unang adlaw semana, Domingo, walang hinganlig papahulay. Pero sa ilang gibuhat, alang-alang may kag nagtrabaho sila ana. Ang nagkatigom ana. Klaro kay sa pagkakilom-kilom na niya itong adlaw nga mo'y unang adlaw sa semana nagkatigo mga tinunan. Iyag yun yung katawhan na dili ni katong mga Hudeyong nagpadayon atong sa tinuang Hudeyo. Gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Mainumdum ko anang misa na to sa pare no Domingo nga naagi ng mga pulonga kay sanglit lagi ang atong pare Alter Christus man. Sila man ang mga representative nga matuman tong giingon ni Kristo ba nga buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. Misa ba o the breaking of the bread mo man itawag sa una, di ba? O mo ni sa Kristohanon nga pagtuo na atong misa, breaking of the bread sa daang katawagan. Muna giisip na tong highest form of worships kanato mga Kristiyanos kay mo man na ang mando sa Ginoo nga buhato nato na hiniusa. Munang highest form of worship nato na mga Kristiyanos kanang misa mo na nga tingala man ko natong mga Katoliko uban di man mutambong sa misa. Di lang po kapugos kung wa pa nila makita o mabati unsa ka mahinungdanon o importansya ng santos nga misa. Manimandos Ginoo, buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. Muna ang pare nga mo preside sa misa, representative lang. Ego lang mituman sa sugo sa Ginoo nga buhato na. Kay matod pa niya sa paghimo, sa mataghimo ninyo niini inyong gimantala ang akong gugma. O imantala na to katong kamatayon ni Kristo sa krus kanang diya sa santos nga misa kung nakasabuta o man na ang pagmantala sa gugma ni Kristo nga katugi ula kaalang kita matubos niya ipakaon pag yun niya iyang lawas iyang dugo sabayhon sa panog bino na dili ka mo tambong sa misa di ka makadawat anang giingon niya nga ang panog bino tungod sa iyang gahuma transubstantiate mahimong lawas ug dugo niya makaon na to siya matuman na to na huwag dito mo tambong ta. So mga igala dili lang kini nga mga instances. Kung atong basahon ni adinhi sa Bagong Testamento, di lang kay kini nga kaso. Naaba katuding sa kuan, buhat 20 tudling 7.
Okay, ini buhat 27. Kay kini kung kining buhat sa mga apostol na nato dinhi mabasa kung unsa ang mga gihimo sa simbahan o katawhan ni Kristo. Muna atong tlantaon, dili itong grupos mga Hudayo kay kabigunon man to. Katong daang tinuhuan, dili na to basihan katong adlaw diin nagkatigom sila. Kay dili man to simbahan, di man to iglesyang gitukod ni Kristo, kundi ang katumantong karaan, katong pasiuna ba? Pasiuna sa gingharian sa Dios, katuuna mantong daang tinuhuan Jewish religion. And pag-abot ni Kristo, giilisan niya dili na Jewish religion kundi religion nga para sa tibuok kalibutan. Mo bitaw na nga ang pinakadako nga timaan sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, Catholic. Unang gihinganlan na siyang Catholic kay mo nay distinguishing mark sa daan og bag-o. Ang daan gitawag tug tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion kay para ratos mga Hudiyo. Imagine gud kung hintil ka wa kay labot. Nutong katong daan gihinganlan og Jewish religion kay exclusive for the Jews ra. Una pag ang fulfillment ana kay kato ang unang ang man to sinugdanan pa man to, pero ang fulfillment pag abot ni Kristo himuo na niyang pangtibuok kalibutan, di lang gali pangtibuok kalibutan, universal pag yun ang ipasabot ang Catholic. Kay ang pagka nahisakop gunatos katawhan ni Kristo diri man sa yuta o nya kung mahilangita ang gitawag ditog church triumphant, nya kung mapurgatorio puta gitawag ditog church suffering. Muna nga universal ang tinuhuan ni Kristo, pangtibuok, pang-universo. O sa laing termino, sa kombinasyon sa Griego o kinat sila, Katolika. Una nga gitawag og Katolika ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kay imailhan na sa tinuhuan ni Kristo nga dili na para lang sa mga Hudiyo. Una nga nalibog bitaw ko ani mga igsuon natong hangtod karon, allergy gid sila anang kana bang adjective kanang paglarawan sa gitukod ni Kristo nga iglesia nga Catholic. Allergy sila ana, di sila sugot. Pero but na hunaon god, allergy sila kay di man sila mga Katoliko na. Pero kung nakasabot pala unta sila ana, sugot sila sa dili. Amo gyud na ang tinuod. Kay naam na sa Marcos 11:17 nga niingon si Kristo, di ba naama na nahisulat nga ang akong balay sa pag-ampo, pagatawgon og alang sa tanang kanasuran nga balay sa pag-ampo. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, universal o Catholic. Gikan gyud as baba ni Kristo nga ang gusto niyang itawag sa iyang katilingban nga gitukod alang sa tanang kanasuran. Muna nga ni adtong 110 AD pinaagi ni Obispo Ignacio, iyag yung gigawi ng pangalang Katolika. Ingon sila si Obispo Ignacio kung may nagtukod sa Iglesia Katolika kay siya may unang mingalan. Ana, dili oy. Ang gihimo ni Obispo Ignacio, nahimula siyang instrumento nga matuman ang buot sa Ginoo nga pagatawgon ang iyang katilingban o ang iyang balay ug ahalang sa tanang kanasuran. So to pa ang nagbuot dili si Obispo Ignacio, ang ato na pong Ginoo. Kay mo man na iyang ingon sa Marcos 11:17, di ba nahisulat man na nga ang akong balay, ang balay noon gitumbok dito katong building ba. Kay himo man kung merkado sa mga tao man suko siya kay sila magtahod. Munang ingon siya nga, di ba nasulat man ang akong balay kinis pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran. Mao na. But pasabot tahuron kay balay gud niya. Then balay sa pag-ampo dili ni merkado. Nya mingon alang sa tanang kanasuran. O pagatawgon og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Unay gusto ni Kristo dili na pagpuot ni Obispo Ignacio. Kadtong gihimo ni Obispo Ignacio nga siya may unang ningaan og Katolika niadtong 110 AD, no? Mga unang bahin ba sa ikaduhang siglo. Kay ang unang siglo 1 to 100 AD man. Yamin kag 110 AD
mga unang bahina sa ikaduhang siglo. Niadtong 110 AD si Obispo Ignacio unang migawi anang pulong Katolika. Na kung atong ayuhog basa ang Biblia, dili kay siya mo'y nagbuot nga mahimong alang sa tibuok kalibutan kay mo may meaning anang Katolik. Dili si Obispo Ignacio mo'y nagbuot kundi ang Dios ra pud mismo ang ato ra gihapon Ginoong Hesukristo kay mo man iyang giingon di ba nga akong balay pagangalan kinigalang sa tanang kanasuran. Mayong kagbalay duha ka buot pasabot ana, duha ka buok ang gitumbok. Balay nga kanang building mo manggali nga kanang ato mga igsoong iglesia ni Kristo bisag hibalo sila nga kanang iglesia katawhan pero ilang isipra diha sa ilang building, di ba? Iglesia ni Kristo. Pero ang iglesia ni Kristo dili kanang building. Ang katawhan mo iglesia pero anong ilang manggipatik diha sa ilang balay kay usa sa meaning anang iglesia o balay amaw na simbahan. Kay naa sa 1 Timoteo 3:15 ang balay nagpasabot man pud og iglesia, no? Ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang balay sa buhi nga Dios mo ang iglesia sa Dios. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Muna nga kanang balay nagtumbok na siya sa building o balay sa pag-ampo o dili lang kay balay sa pag-ampo kun building kun dili katawhan ato pa iglesia sa tinuhuan ng iglesia. So mao na nga ang paggamit ni Obispo Ignacio anang pulong Katolika dili kay siya mo'y nagbuot kundi ang Ginoo ra pud kay mo man to siya ang niingon sa Marcos 11:17 di ba ang balay sa pag-ampo pagatawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Katolika sa to pa kadtong gihimo ni Obispo Ignacio nahimo lang siyang instrumento nga matuman ang gustos Ginoo nga mahinganlan jud og Katolika o universal o alang sa tanang kanasuran ang iyang tinuhuan. Ngano man nga munay gusto niya nga siya may gatukod iyang tangalan mo gamiton. Hitabo naman na kay si San Pablo kung i-specify niya kinsay gatukod mo nang moingon man siya mga iglesia ni Kristo o mga sakop o kay si Kristo mo'y nagtukod. Kanya sahay nganlan po niya iglesia sa Dios. Ya sahay nganlan po niya iglesia sa mga hintil kay na may hintil na kabig. Pag-abot sa Korinto nganlan po niya iglesia sa Korinto. Pag-abot sa Tesalonika nganlan po niya iglesia sa Tesalonika. Ya na po mga Kristohanon. Yan na po'y mabasa nga ang mga sakop sanglit na bag-o na tao pag-usab o born again o born of the above. Daghang kayong katawagan ang iglesyang gitukod ni Kristo di na kay usa. Pero kung moingon jud ka kanang gikan jud sa baba ni Kristo unsa man gibuot niyang itawag sa iyang kapunungan ang iyang gusto kadtong ilhanan dakong ilhanan sa iyang simbahan ikumpara sa daan. Katong sa daan gitawag og Jewish religion kay para ras mga Hudiyo. Pero ang iya jung ipaklaro nga dili ni para ras mga Hudiyo kundi para sa tanan. Universal ni. Unang gusto siya Catholic o universal. Ang mga tao pod ang uban kay kaning nadaot lagi ang litra por litra kay Katolika o wahira invento ra kuno ni Ignacio. Mahimong ang termino nga version siya mo'y nag-una, si Obispo Ignacio, pero ang meaning, ang kahulugan, wala na giimbento ni Ignacio. Kaya wala pas Ignacio, daan ng si Kristo, naglumot-lumot, naghuna-huna nga ang iyang simbahan, gusto niya ipalukop sa tibuok kalibutan. Sa ito pa universal Catholic. So dili kay si Obispo Ignacio mo'y nag-imbento nga mahimong lukop sa tanang kanasuran ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Si Kristo mo'y nagbuot, ang Diyos mo'y nagbuot ana nga molukop sa tibuok kalibutan kay gusto lagi niyang kabigon ang tanan. Pero mao lagi hibalo naman ta nga kining Ginoo dili man sa tanang higayon nga kung doon na siya buhaton siya gi maningamot paghimo. Sama gud aning Biblia, siya bagoy naningamot paghimo aning pagsulat dili oy. Mga tao rang gigiyahan sa Espiritu Santo nanulat ani.
Mao na nga kana pong pagkakatolika nga giimbento ni Obispo Ignacio kanang pangalang Katolika. Oh well, mahimong maingon tang siya may nag-una o nag-imbento ana. Pero ang utok ana nga maimbento na niya, dili siya kay wala pa siya daanan ng gihuna-huna sa Ginoo nga buot siyang mulukop ang iyang tinuhuan sa tibuok kalibutan. So kinsa may utol ana ron? Kinsa may nagbuot ang mahimong malukop sa tibuok kalibutan ng iyang katilingban? Si Kristo, dili si Obispo Ignacio. Si Obispo Ignacio gihimo lang kasangkapan. Gihimo lang kasangkapan. Ya maingon ta nga unya ang yawa brad lukop man pus tibuok kalibutan. Lukop bitaw, lukop sa panglimbong. Pero ang tinuod nga lukop kadtong gusto ni Kristong mulukop ang simbahan, dili ang kadautan. O man gipanudlo simbahan nga biyaan ang kadautan. So ang pagpalukop sa simbahan pagsangyaw sa maayong balita. Di ba? Mao na nga ang pagkalukop, ang pagkakatolika sa simbahan ni Kristo. Ining atong gipasakupan karon, mao ning tinuod. Lahi po ng katolika nga yes demonyo. Kanang lukop, kanang mulukop siya sa pagpanglimbong. Na pagsupak-supak sa mga pagtulunan simbahan. Lukop mangyapon na. Ya naghanagaling na ron kinsa man kaayo ng lukopod nga supak-supak sa pagtulunan sa simbahan. Laing tudling sa Biblia mga higala diri sa buhat 20 tudling 7 sa unang adlaw sa simana. Na unang adlaw simana may bulong tani kay Acts guni of the Apostles na adiri na hipatik ang history sa early church kay after 100 AD wa na nahipatik sa Biblia sa ang kasaysayan sa simbahan ni Kristo. Muna diri pa lang bisan sa unang siglo pa lang sa mga apostol, sa mga tinun-an ni Kristo sa early church, makita na natong nahimo na nilang espesyal nga adlaw ang Domingo. Walang hinganli dayog igpapahulay. Pero ang ilang kinaiya, klaro kaayong pahulay. Ano man atong basahon? Sa unang adlaw simana nagkatigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Mo man the breaking of the bread. Ya kay kung ingon patatrabaho ni sa ilang sa kapunungan ni Kristo, sayop sila kay trabaho gud. Sa unang adlaw simana nagkatigom kami aron pag-ambit balaang panihapon. Kay kung kuan pa ni kung gi-pattern pa gyud ni sa daang tinuhuan ay dili ni nila buhaton. Trabaho man nang unang adlaw simana. Sa unang adlaw simana nagkatigom kami aron pagtrabaho kay mo ni unang adlaw sa trabaho. Wala giingon diri. Ang unang adlaw simana nagkatigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Una ni misa, gitawag ron ni og misa. Og ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikuan man siya sa pagkasunod adlaw. Mao ni tinuod nga tigom sa katawhan ni Kristo. Nagkatigom kami. Wa man gingon na diri. Nagkatigom kami sa igpapahulay nga Sabado. Wala. Unang adlaw simana gud, Domingo. Sa unang adlaw simana nagkatigom kami aron pag-ambit sa palaang panihapon. Ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Daghang di lang nako ni tiwason. Basta kini lang 7, no? Nga nagkatigom na po sila alang sa balaang panihapon. O ni tinuod nga tigom kay katulaging mosulod si Pablo sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo. Dili man to tigom nila, tigom man to tinuhuan Hudiyo. Aron pagkabig nila, gali nakiglantugi pa siya. Yung kag nakiglantugi sa tupad, dili na tigom nga panagsimba kay panagsimba gali sagrado na balaan, wala na debate. Debate pwede ta sa Facebook o bisan asa sa plaza o asa-asa pero dili diya sa kanang magsimba na ta. Nya gitugot na ni San Pablo to pa dili na espesyal nga adlaw alang sa
Kristohanon nga pagtuo ang ikapitong adlaw simana maong Sabado. Pero way lalis nga kana diri sa Biblia gitawag yun ang ipapahula na ikapitong adlaw simana kay mao man gyud na ang ipapahula is mga Hudiyo. Diya sa diksyonaryo gitawag nag Jewish Sabbath. Pero ang Christian Sabbath is Sunday, Domingo. Unya ang adlaw pus Pentecostes katong gituhuan sa simbahan nga didto gyud natibuok pagkahimugso nga giisip diha gyud ang birthday sa simbahan katong adlaw sa Pentecostes dili biya to Sabado. Domingo to, di ba? Unya kung tan-awon nimo diri sa Biblia, diri sa Bagong Testamento, pagkabanhaw ni Kristo, ang iyang pagpakita human siya mabanhaw, Domingo biya, unang adlaw simana. Nga kung pananglit ko mayong kang gipadayon tong Sabado nga espesyal nga adlaw, di ito nung unta ni Kristo Sabado. Kung gipadayon ba ng Sabado. Pero nga nung Domingo naman be, di lang ko nalimot ko itong mga bersikulo, sunod-sunod na. Hunom gyapon pagkasunod gyapon Domingo ni pakita na po si Kristo then mo gyapon ilang gihimo. Sumo ni tinuod nga tigom. Ya, imagine lang no. Kanang Pentecostes Domingo gyud. Yang katong Sabado sa una usa po sinungdan nganong Sabado gyud ilang espesyal nga adlaw kay natunong putog Sabado katong ilang Independence Day gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. O di ba? Katong pagkahigawas nila sa Ehipto katong sa Israel, mga Israelitas. Adlaw mo tong Sabado usa po na sinungdan nga espesyal lang adlaw ng Sabado kay remembrance na nila sa ilang independence gikan sa kamot sa mga kana bang Ehiptohanon. Pero diri ka sa New Covenant ang Pentecostes nahitabo katong pagkapadaba sa Espiritu Santo nga giisip ng birthday sa simbahan. Kay kung ang pagkatukod gud ni Kristo sa iglesia inanay niya dili hingpit ang iyang pagkatukod kung igo ra niyang gigather iyang gitapok ang mga tao then wala ang Espiritu Santo. Gusto pa kulang. Na-organize niya hinay-hinay pero sa wala pa ang Pentecostes, kulang pa to. Ay kinahanglan mahitabo gud ang Pentecostes kay ang Espiritu Santo mao man ay kinahanglanon sa simbahan nga iyang gitukod kay mao man ay mugiya. Mao na nga gituhuan sa simbahan nga birthday sa simbahan ang adlaw sa Pentecostes kadtong pagkapadala sa Espiritu Santo nga gituyo para mo to'y mugiya sa simbahan nga dili masayop sa pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan ng pamatasan para sa kaluwasan. Una nga dito na kumpleto ang pagkahimugso sa simbahan sa adlaw sa Pentecostes. Nya Sabado ba to? Dili oy. Domingo. Munang na espesyal na nga adlaw alang sa mga Kristiyanos kanang Domingo. Unya si San Pablo pod na hinumdumon na limot ra ba kusitas. Katong niingon ba siya, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Sa to pa, importante gyud ito iyang pagkabanhaw. Kay naa didto ang ebidensya. Naa didto ang pamatuod sa pagtuong Kristiyanos. Kay niingon si Kristo God, mamatay siya din mabanhaw. Nya wa to mahitabo. Di na himong bakakon siya, di katuhuan ang tinuoang Kristiyano. Nya kinabanhaw man gyud siya, unya Domingo pa gyud. Narabay lalis pud ana kay Sabado kuno pero wa man giwara-wara diri sa Biblia ang Sabado. Ang ila kining compute laging tawhanon. Maingog Sabado kuno na nabanhaw pero wa lang kuno pakita rin ang Ginoo pagka Domingo na pero Sabado gyud kuno nabanhaw. Well ila po na kay agi lagi ang compute hilay mening tao compute ang mga sugal compute to. Mas lagi balo nga kanang kuan dili na naon pagkwinta kung dili unsa tong gidayag sa simbahan ni Kristo mao ra tuy atua nga nipakita Domingo, Pentecostes Domingo. Oh, dayon sa patong Domingo. Pagkadaghang Domingo ana mga higala. Unya mga higala,
kung nagbasa-basa mo anang basahon sa mga church fathers, wa lang nako maandam dire. Ang ilang mga kanabang saysay mahitungod anang Domingo pastilang liguna kay mga ginikanan. No, ilang pagtandi ba sa Sabado ug Domingo? Nga kanang Sabado kuno mo nay handumanan sa daang kasabutan. Pero ang Domingo mo ang handumanan sa bag-ong kasabutan. Dili na layo ni mo tuhuan kay mo man gyud na ang tinuod. Yung kag sa daang kasabutan ang handumanan kadtong Sabado tungod kay didto sila. Yan ang adlaw na nalingkawas ang mga Israelitas gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Ya diri sa New Covenant dili man na mao ang giisip nga adlaw nga kalingkawasan kundi ang pagkabanhaw mas Ginoo. Amo na ilang ang halandumong adlaw sa mga Kristiyanos ang pagkabanhaw niya unsa mga adlaw. Ipakita si Kristong nabanhaw siya Domingo man. Ya ang Pentekostes pod pagka himugso tibuok sa simbahan Domingo. Nadi ang usa mga adlaw ron nahimong espesyal. Unang una nila ni Pablo o mga Kristiyanos. Una usas mga hinungdan nganong gibalhin nila. Sila mo'y gabalhin dili si Constantino o wahin na to si Constantino. Kaupat na tunga siglo 300 ka pinagod. Si Constantino igora niyang girespetuhan ang gihimong espesyal nga adlaw sa mga Kristiyanos kay nakabig man lagi siya sa pagka-Kristiyanos. Although murag na influensya to si Constantino sa mga Arians katong grupo ni Arius ba, pari nga rebelde nga nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Pero nga nakakonvertir siya sa pagka-Kristiyanos, ang iya na lang po dayong apan kay kinilaging mga maing laki pod magwali-wali na apoy mga pare nga mayra unta pero mo rebelde sa otoridad na maghimo pod ilang tinuhuan niya kay maayman mo wali mo rampog si Igsoon Felix Manalo. Na apoy mga makabig. O muna si kuan kuno sa history kato si Constantino mura po kuno tug na influensya sa mga Arians. Pero kanang Domingo nga panagtigom, mao na yun na sa mga Kristiyanos. Mga igala, ang usa sa teksto nga gigamit sa mga church fathers kanang sa pinadayag 1:10. Ako nag-research ko anang pinadayag 1:10 kay kung atong itandi sa lain-lain nga hubad, mao nang tekstuha nga kung mubasi ta sa lain-laing hubad nga kanang Domingo gitawag og rest day, litra por litra gyud. Kay sa Latin, doon ako nabasahan nga hubad nga gingon, "You pui in el espiritu in el día del Domingo." You pui in el espiritu in el día del Domingo. Nadiha ako sa espiritu sa adlaw nga Domingo. Unya sa Ledyard translation pod nga in English sa Bible, ingon si John nga I was worshiping on the day of rest. Unya sa laing hubad pa gyud adlaw sa Ginoo kuno na. O adlaw sa Ginoo o day of the Lord. Then sa Ledyard's translation nga in English gitawag siya og rest, to pa rest day. Dayon sa kuan sa El Nuevo Testamento nga Latin nga Biblia, "You pui en el espiritu in el día del Domingo." Domingo. Moro nang tekstuha sa Biblia nga litra por litra nga gipasabot nga rest day ng Domingo. O di pa lagi kayong klaro kay sa ako nang giingon ninyo, inanay man ang pagkabalhin di man diretso. Yun na may development sa iyang mga responses. Tanan man sigurong simbahan na development. Di man gyud ingon nga parehas dayon yung gikan sa unang siglo ikaduha ikatulo hangtod karon parehas jud ang dagway sa simbahan dili oy. Kay bisan ka ng Iglesia ni Cristo nagdevelop di na ingon nga ug unsa to pagka tukod nila 1914 di biya maura na kay karon nagdaghan biya po sila nilang simbahan po nagdaghan nagkagwapo ang ilang mga disciplinary action nagkakuan po nagkauminto. Natural man ang development kausaban nga maayo nga na po ang simbahan ni Kristo sa una gamay pa apan inigtubo mahimong dako labing dako pagali matud pa sa San Marcos ya natuman na diya sa Iglesia Katolika kay wa may laing
iglesia nga nahimong labing dako sa Kristohanon nga tinuan, Iglesia Katolika man. Dili na nako isay-say itong kuan ha, kay balik-balik nako kung isay-say pa nako nga ang Domingo nga igpapahulay mutakdo ba sa divine law. Ako na nang gi-explikar nga mutakdo kay ang divine law unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, di ba? Ya sugod tag Lunes atong ikapito mao man ang Domingo. Hindi na ako nabalikon kay humanan ako na na-explikar. Seremonya law ang unang adlaw semana, ang unang adlaw sa trabaho. Kaya wala na ma-appeal sa divine law. So, pwede mausob ang unang adlaw sa trabaho. Yan na sa Roma 13 pod ang gobyerno tahuron. Tahuron ang mga balaod sa gobyerno mo nang mubayad tag buwis. Mga balaod sa gobyerno nga wala masupak sa panudlo sa iglesyang gitugon ni Kristo. Mga balaod sa gobyerno nga wala mahisupak sa natural law o ganang divine law, kinahanglan mutahod da ana. So kanang balaod sa gobyerno nga ang unang adlaw sa trabaho na to ron mauna ang Lunes, wala na masupak sa balaod sa Dios, balaod sa simbahan. Mo nang angay tahuron na to na kanang unang adlaw trabaho na to ron Lunes na unya may kag Lunes ang ikapito Domingo. So ang ato yung igpapahulay ron nga hiusahan Domingo di na nang Sabado. Labi na kung mahinumduman nato tong giingon sa Hebrehanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Lain na mga adlaw sto padili na tong una. Lain na diskubrihon na to na sayon raman diskubrihon. Basaha lang ng Biblia din unsang adlaw na igkatigom sa katawhan ni Kristo. Mao na. Di na kinahanglang basahon pa na asa mabasa brad nga igpapahulay ang Sabado o ang Domingo. Di na kinahanglan kay nagkatigom gud. Ya mayon ka nagtrabaho daw sila nagkatigom nga nanudlo San Pablo dito. Di lumbot na hunaon badlungon ta sila undang muda kay trabaho ron kay unang adlaw si managod. Mga igala, huwa na butay igong panahon sa sunod Domingo pohon kung magkapadayon ta diri live program tugod sa Ginoo atong itak-op kanang tema mahitungod sa igpapahulay. Then isunod nato ang mahitungod sa kalanon. Dayon lain na po dayong tema. Okay, wa naman tayo igong panahon. Kini na lamang inyong ubos nga lagad sumong tulumanon. Shilbert Don Doyano Sr. alias Veritas sa tulumanong ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ban sa itong mga amigo sa technical side, Daniel Luro, Tax Ilumba. Sa tanang mga amigo na ito din sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong maapti ka manager. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin.
Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan.